Ano mag-isita prapon nimo? Ay sa relay ko na. Ay sa address wa. Nga Mio. Mio pila piston ra ni. 50 Wata nag 50 ram gora ni. 50 cc. Tira na kay. Yeah. Ay kan. Then palit kog extend sa akong shock lagi nagtaod kog plastering nga swinga taasa kayo eh. Basta na. Oo. Tasi kayo. Grabe taasa yan ko naman akong kung kargahag isa nga wanay. Tabol na dili. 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 Wala ko tong adjustable kay basig pero mahal gid po tong adjustable eh. Mahal to murag 2.7 to. Oh, hindi agad. Kala ko kay Ito ko agad plus 4. plus 4. TV. Buslo tayo kulo dai. Istina ko niya buntag ya. Buslo tong tapalodo. Siya na kay mga nagpabilang likod. Mo gani ya kakuha gani nga. Taas mo plus 3 god. Oh. Ugat nga bante murag hangad jud ba. Nye nay nako. Kare bala, tawagi lang neng ko. Oh. Sa iban na ta. Hmm. Ah. Ah. Yata. Bina ko way break. Bugoy nga bahas. Naka plus 4 na yung singar mga bay. Brian. Awal magkamas-kamas bay. Hindi bumirsa. Grabe. Yawa. Muwilo-wili oy. Grabe nga kap. Murag-murag ni 54 ri mga bay nga. Gahi ipag sit up. 6.0 daw ang cams ani. 6.0, 6.8 pero 54 ang cams ay ang piston. Nun mga bay, naramo ang 54. So, ato testing ang 54 oh. Hapit no. Hapit lang lagi mo sulod ni. Wa? Gimay reference ya? Gamay diferensya no. Hapit na siya masulod oh. Gamay na lay ko aw nun. Pero sakto-sakto ra yang kanipis bilin. Tora gid ba niya? Sakto ra gina no. Yan na kung mo 55 pa ta bay. Nipis na kayo. Nipis sa kayo no. Iwas safety lang kita kay kaniyat. Oh, kay para ato ka man ito pang kabuhayan ba. Pangkabuhayan nga sit up ba. Oh. So, testing tong pin. Tora. Sulod kayong pin sa XRM mountain. Be, sampulan be. Sampulan be. Tora gid. Sakto ra gid mga bayo. Way limbong na ha. Testing na lang. Okay. So ako ning whole moon ang kaning black. Kay akong iparibor para makumpleto na siya din. Apilon ako ang cams of dala. Ipalift din ako apil pod. Para kay kung cams sapit naman maabot barton ra akong ipalit eh. Oo. Kay total sundugan raman. Di mo sugot ang ayan sayo, di ulay sundugan. Lagi kay di Di na makuha ng exact size gid. So, goods mga bay, kita niyo na mga bay. Legit. Matay, okay pag iday ni connecting rod bay. Okay pa na. Wala gi ulay kago ba? Tabunan ko na dia gapon ako nagiblihan. Oh. Okay pag iday. Tanggala lang ni og nakailang lingaw. Tanggal ako na sa tiron. O lagi putla lang gunang kon, palitan lang guna to na may baligya siguro ani. No, kanino? Wala sa sakit na kay. Lagi. Mo gani. Para kuan. Kay para malimpyuhan ni then kini dalon ko ni. Oh. So, hapit na makumpleto ato ang upgrade. 6.8 ang cams ani.
Brian ay bahala ni sit up mga bay. Pakusgon niya tong motor mga bay, pakusgon. Ara din mga gamit to. Mas mahal ni bayoy mo ni akong giuli-ulahi og order. Kaning rocker arm ba? Oh, mas mahal ni oy. Mo ni nga akong murag amo pa ni akong gitigom-tiguman, libo ka pinoy. Ang kaning imong rocker arm. Pwede ba din ni may lisdan? Kani, may ibot ba din ni? May ibot ni? Isang repair ba? Isuwa pa kakasuway pag repair ani. Goods pa. Limpyo ra may kuan ni katapat. Sa karon mga bay nato diri sa Ian's Machine Shop. So diri ta magpa rebore sa ato ang Raider G. So makita na to ang katag, nakasulod na gigo silang machine shop mga bay, first time. So mo din ilang machine shop day. So tanaw na to ang kuan ani, ihang si tawagan ni. Ihang build. Yeah. Mo build mo atong ugulay sukod kanang bali 6.8 akong ipa kuan. Oh, left niya. Kaya ninyo buhatan? Para di na lang kumahantong cams. Para dili na lang ko magpalit og kuan ba. Sa may kay Goswi 27. Oh. So kung himuon nag 6.8, Saan himuon na tong 58 o 28 okay ra ba o 28? basta yang unsa may kuan na explanation na nang gitawag nag 6.8 nga left. Kuan siya kanang diri gyapon na siya nga kuan. Nga base. Oh. Kana tanaw kini siya 57 man to no. Usa ka guit akong gidugang amo to okay ba ka kanang na kara no. 27 man to. 27 ang kanang stock niya. Dayon pag idungag nimo 58 okay ra? 58. Ibali ang madugang usa ka guhit. Isa ka guhit. Kana. Usa ka guhit to. No? Gusto pa ka nga kuan dugangan. Amo ka di magamusuntok diri sa kuan. Kuan lang. Ang musita pa na dito kay murag paminan ako, murag kuanan niyan. Kay mura na kuan nga ang importante nga. Sa musuntok kay mabawag ba nimong banbula? Mabawag yun. Say kuan sa 6.8 ka ba? Nga 6.8 kan ba? sa kay term anak nila nalibog sad biya pug ko. Kana 1 mm 6.8 kan ba siya? Yung may ra? Pero na kay og kuan maka Kato ako na lang tong abuton akong gi-order ba? Nag-order na ra ba ko? Katong 6. order ka? Oh, og 6.8 jud. Kato na lang no para na jud kay sundugan no. Mas maayo man og naiawatan jud, no? Diri lagi ka. Kuan ka di mo gamito lang kay nag-order mo ka. Pang smash man to nya dili sukod. Lahi gid siya bay, grabe. Itong anon, sihan. Kato na lang sundugan no. Accurate din siya. Oh, lagi no. Sige. Ana na lang, ako na lang hulaton. Pila pa kadlaw po ang kuan? Karong Bernis to maabot. Sa Shopee? Oh, Shopee na order. Batohon ra gud kay pasundugan ra man ako. Ana na lang siguro yan no para sure ball gyud. Sige. Oh, mo gani. Si Kuya Boy mga bay, so siya ang mo tira sa tuwang ribor. 54 lang ni mga bay. Ato lang gamayon para maurang poy. Sa imo ya ba, di ba? Ang amo kami manggon medyo naglalis-lalis mi gamay ba kay kung i-54 murag medyo nipis-nipis na daw siya. Kuan siya, kini 57 man eh. Pwede unta din siya. 57 na siya. 57 na siya ang iyang gawas. Sa ito pa 57 niya kini 54 doon na siya 3 mm. Ang kanang 3 mm bahino na siya 3.5. 3 mm 1.5. So okay na siya, dili na siya ingon ngay cost kay overheat ana. Baga pa man oh. Habaga pa siya. Mo na siya mabilin. Sa kabagon. Ay okay, pero safe na siya. Lagi kay niana man gud siya nga 54 lang. Amon tay 55 ba na siya medyo nipis naman murag alangani na kaani niya pang dili ra biya. Pero ang tag pang dili ra man so. Good sa gid sa 54. Sa cams may magdula. Manang taasan na mo lift ang cams. Elisod motora, wala ibaligya nga mga pisa-pisa.
sa Reader J 115 unsay iyang cams wala siya sukod. Sa kanya. Oh, cam. Hindi ka sa Suzuki yun. Oh, dito na ko wala ang pang-ismas mo daghan. Ismas mo Oh, kini kay siya kay IPI mangguni katong Reader J 115 IPI. Oh, Latest yun. latest ni siya morning. Wala lahi siya, murag lisod kaayo.